months. So atong tawagon, let's give him a hand of welcome. Pagpakan na to as he comes. Bring us to Lord God this morning. Sir, God bless you. Preach. Amen. Thank you, Pastor Al Vergara. Maayong buntag. Amen. First and foremost, I would like to thank the Lord for this church. Kay kini nga simbahan, nagsuporta, nagampo sa amo ang pamilya. Amen. Thank you, church, sa inyong prayers and financial support. Dako kaayong katabang sa amo ang pag-prepare. We're still on deputation sa pag-adto sa lugar sa Colombia, South America. My family is in Panglao, Bohol right now. Kaya nga akong anak, labot sa nag-therapy siya, nag-skwela na siya. So, naa sila karon dito, ako lang diri ang nag-deputize. And I thank the Lord na naatay amigo sa ministry, na ang among leader sa Bible College, Pastor Al, ingana na gud na iyang winalihan sa una pa. Nagkaroon mas nihait na pagyud. No? So, di na mo matingala na kay ingana na gud na siya pag Bible College pa namo. No? So, for those na wala na kaila, before the preaching of the Word of God, akong ipila-ila kung kaugalingon. My name is Missionary Rodsel Unay, and I got saved at the age of 14 in Talisay Bible Baptist Church of Cebu, under the ministry of my former pastor, Dr. Felicidad Felicilda. Ug sa dihang gibiyaan niya ang iyang pagka-medical doctor diri sa Pilipinas, iadto siya sa Congo, Africa para mahimong missionary nato. Ang iyang anak na po ang akong pastor, Pastor Rodini Felicilda. At the age of 16, I enrolled in Bible College there in Cebu, and by the grace of God, was able to finish in 2010. Dungan mi sa inyong pastor pag-graduate. And after my graduation, I helped my home church with the various ministries, so winning, visitation, Bible study, o niya kung naay balatian ng pastor, naa siya lataw, ako'y magwali sa among church. Niya, we also started a pioneering work in the mountains of Aklupan, Sitio Tabuk Sapa. After 4 years of ministering there, we thought that God will settle us there. But God has another plan. He called me to the country of Colombia, South America. Why Colombia? Because Colombia is filled with cocaine. Colombia is filled with cartels. Colombia is filled with carnality. Colombia is in chaos right now. Colombia is 74% Catholics out of the 51 million people. And Colombia is the first Latin American country to open the Church of Satan. They did Christ. We are the first and only Filipino missionary na muadto sa lugar sa Colombia, South America. We're not just here to encourage you to continue to pray and support us. We are here for recruitment. Basin na ay gitawag sa Ginoo diri ba nga mahimong missionary. Please consider Colombia, South America. Because what is one family unit compared to 51 million people? So, the moment that I answer God's call, may unbeliever relative said, "Oh, anong mag-resign mong kasi ng trabaho? Oh, unsay mong ipakaon sa imong asawa, unsay mong ipakaon sa imong duha ka anak, mga dagko ra man na silang kaon. I am a teacher by profession, mga igsuon. Unsay kasunod sa imong utok? Bugo ka!" Oh, yun sila na ako, bugo daw ko. Pero akong reply sa ilaha, Bogota! Kaya ang capital city sa Colombia, Bogota. Para sa kalibutan, binugo ning pagsunod sa Ginoo. Pero para ka nato, nakabalo sa Bible, dili binugo ang pagsunod sa Ginoo. So we answer God's call. And by the grace of God, we're still on deputation. We are 50% pastor sa among ticket. Tag 100,000 ang usa ka namong upat ni. So we need 400,000. 50% na. So duha na ka ticket among mapalit karon. Nya di naman ticket atong kailangan. Baon man ta dito. Oh, gasto man ta dito para kaning maka-reach out ta. Oh, so mga kaigsunan, naa na may duha ka ticket na pwede mapalit. Salamat sa inyong tabang. Kabahin mo na. We have a short video presentation before the preaching of the Word of God. May this be a blessing. The church has been
glory. Great things He hath done. And so on. We really want to go already. But the resources is not yet enough. But I believe ang Ginoo will provide. Where God guides, He provides. Where God leads, He feeds. This morning, I would like us to turn our Bibles, please, in the book of Esther. The only book in the Bible that has no God, nor Lord in it. Walay word na Ginoo. Walay word na Lord sa kaning book of Esther. But there are principles that we can learn from the Word of God this morning, and I really pray hard to the Lord last night. Lord, what should I preach? What should I tell the people? What is your message to your people? And God led me to the book of Esther chapter 3. Let's all stand to give reverence to the Word of God. Esther chapter number 3, verses 1 to 4. Esther chapter 3, verses 1 to 4. If you're there, say Amen. Okay, so we will read responsibly. I will read verse 1. You will respond on verse 2, and so on and so forth until we finish reading together verse number 4. The Bible says, after these things did King Ahasuerus promote Haman, the son of Hammedatha, the Agagite, and advance him and set his seat above all the princes that were with him. Concerning me, but Mordecai bowed not, nor did he reverence. Verse number 3. Then the king's servants which were in the king's gate said unto Mordecai, why transgressest thou the king's commandment? Verse 4 together, read. Now it came to pass, when they spake daily unto him, and he hearkened not unto them, that they told Haman to see whether Mordecai's matters would stand, for he had told them that he was a Jew. May God bless the reading of His Word. Let us pray. Our Heavenly Father, this morning, we thank you, Lord, for allowing us to be in the house of prayer, to worship you, to sing for you, O God, to listen to the Word of God. Lord, we thank you. Nanay puluhan tumber. Salamat, Lord, kita ko sa akong leader sa Bible College. Nagpagamit niya kanina man. Puyo na diyan pag-ulat. Salamat, Ginoo, nga ikaw mo ay nagbutang ka na mo sa ministry. Thank you, Lord, for counting us faithful, putting us into the ministry. Heavenly Father, I thank you for your people that have come. Thank you, Lord God, for their willingness. Thank you, Lord God, na puyog na mo sila karon sa pagkat-on sa imong balaang pulong. Salamat, Lord, diniha sa mensahe sa Sunday School. Daghan may Ginoo nakatunan o na-remindan kami Ginoo sa imong balaang pulong comes to the local church. Father, this time, speak to your people once again. Empower me by your sweet Holy Spirit as I preach your word. Be glorified, O God, in Jesus' name. Amen. Amen. You may be seated. First slide, please. On July 20, 1969, the first man landed on the moon, led by Neil Armstrong. He rode the spacecraft Apollo 11 together with Buzz Aldrin. They said in their statement during the radio here on Earth, he said that there is a small step for mankind, for man, and one giant leap for mankind. The mission that was thought to be impossible by the world was made possible. It was fulfilled. The title of our message this morning, Fulfilling the Mission. Fulfilling the mission. There are things that I want to share to you in this passage of scriptures. As I've said, there is no God. There is no God. There's no word God in the book of Esther.
walay word na Ginoo sa Book of Esther. But there are principles that we can learn, and I've seen it as I study the Word of God when it comes to fulfilling the mission in the Book of Esther. So number one, we see the enemy. The enemy. In the book of Esther chapter 3, the Bible says, after these things did King Ahasuerus. The word Ahasuerus there is not a name. The name of the king is Xerxes. But Ahasuerus is like the title Caesar or Pharaoh. So it is not a name. And it says here that Ahasuerus, King Ahasuerus, promote Haman, the son of Hammedatha, the Agagite, and advance him and set his seat above all the princes that were with him. This morning, I want to tell you na naatay kontra. Naatay kaaway mga kaigsunan ug dili na ang imong asawa, dili na ang imong pastor, dili ang imong tapad karon, ang atong kaaway mga kaigsunan. We have a common enemy, and that is the devil. The Bible says in 1 Peter chapter 5, verse number 8, open your Bibles please in the book of 1 Peter chapter 5, and on verse number 8, the Bible says here, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Aduna kay kunta mga kaigsunan, ug dili pwede nga magpatanga-tanga ta, dili pwede nga magpa-George ta mga kaigsunan, kay nga naman, aduna kay kunta. Ug kining atong enemy mga kaigsunan, he is after you. He is after me. He is after every one of us. He is after to destroy mga kaigsunan. He wants to destroy. What does he wants to destroy? He wants to destroy the truth. Ganahan siya, dubon ang kamatuoran nga naa nato. No? Mauna karon mga kaigsunan, daghan ng mga minig na doktrina. No? Daghan ng mga bagong doktrina nga mitumaw mga kaigsunan. We have a saying in Bible college, if it is new, it is not true. If it is true, it is not new. Amen? Mga kaigsunan, the enemy wants to destroy you. He is like a roaring lion. Leon siya mga kaigsunan. Ganahan siya mupaak, destroy kanimo. In John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse number 10. What does the Bible say? In John chapter 10 verse number 10. It says, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ingon si Kristo ang kawatan, wala mo ari, ang iyang giari, ang iyang tuyo lang yun, is to steal. Ang devil, mga kaigsunan, he wants to steal. Steal what? Steal our joy in serving Jesus. Maunay gusto sa yawa na dili ka malipayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Steal. Ano sa yun? To steal and to kill. Ganahan sa patyon. Patyon ang Kristohanon. Patyon sa unsa? Patyon sa kaulaw. Patyon mga kaigsunan tungod kay ang usa ka Kristohanon na ay potensyal ng mga lagad sa Diyos. Iyang patyon. Himuon niya ang tanan, patyon niya ang testimony, and to destroy the testimony of the Christian. Kay kung guba ang atong testimonyo mga kaigsunan, dili ka mahimong epektibo sa atong pagpangabig ug kalamit. Once ang banag asawa magbulag, dili ta mahimong epektibo nga witness. Once mga kaigsunan na kita sa katilingpan mga kaigsunan, badlungon ta, dili makita ang kausapan sa atong kinabuhi, then dili buto ang mga tao nato. Dili ta ka-imbitar o bisita. Nga naman, musulti sila nato, ano mo to man ko nimo nga si Kristo makabag-og kinabuhi nga ikaw wa man ka mabago. Imong bakba mao ang gyapon. Si kag pamalikas, si kag pagliba. Ano mo to man ko nimo? Meron mo to man ko nimo nga mo ato Baptist Church, mo ato Cornerstone Baptist Church nga mao man gyapon palahubog man gyapon ka. Mao man gyapon, mo sabong man ka. Hello. Mga kaigsunan,
the enemy is up for the kill. He wants to destroy you. He wants to delay the work of the Lord. Kailangan siya ilangan-langan ang buloton sa Ginoo. Mabitaw na, nga nag-istorya mo siya pastor, gahapon, ingon siya nga, mag-church, mag-purchase na ta og yuta. No? Mag-purchase na ta og yuta. Nga naman, magkataas ang presyo sa yuta. No? Asin hantod sa hantod, nagignoon mo mag-abang kung wala pa mo nituman ni patuo sa iyong pastor. No? Ang yawa mga kaigsunan, gusto niya delay ang progress sa bulaton sa Ginoo. Oh, mo na yung gusto, delay. Oh, delay tactics. No? I-delay. Gusto niya nga ang Kristohanon maglangan-langan sa pagsunod sa Ginoo. Oh, gusto niya katong mga bago pa nga dili dahil magpabaptize nga naman. Gusto niya maglangan-langan. Oh, mao na yung mga plane. Mao na yung mga target ka ng mga naglangan-langan. O naglangan-langan ni mo mapaakan na ka. Oh, hangtod nga di nagud ka mabaptize. Oh, so mga kaigsunan, ang enemy, gusto niya to destroy, to delay, to discourage. Hello? Kamong nangalagad sa Ginoo, kamo mo i-discourage sa yawa. Gusto niya nga ma-discourage ka. Oh, one time nag-meeting ang mga demons kung si Satanas, ingon sila nga, kung sa may atong buhaton na ni mga Kristohanon, dasig man kayo ni sila. Ingon sila, hatag sila mga suggestion. Kung yawa, di na kanin po, epektibo na yung mga suggestion. Yan na, nagtay usa ka yawa nga nagpahipit. Niduol siya, master, ang atong buhaton mao ni. Kani nga tool, hagbay ra gud ni natong ginagamit. Nya epektibo kay ni bisan pa sa mga pinakakusgan ng mga Kristohanon. Yung yawa sa mana, mao ni ang gitawag discouragement. Ha? Discouragement. Ang usa ka Kristohanon nga discourage, di na mubasag Bible. Di na mo ampo. Di na mo hatag og offering. Di na mo simba. Nga naman, discourage naman. Mauna nga pagbantay sa discouragement. Kay mauna ang tool sa yawa aron dili ka makapadayon pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba? Amen. Mga kaigsunan, the enemy wants to discourage you. The enemy wants to disrupt you. Saan ang disrupt? Samukon ka. Huh? Maumao na sa gitawag na distract. Huh? Samukon ka sa yawa. Busy na ka sa pagpalagad sa Ginoo. Busy ka dili sa ministry. Mga kaigsunan, pagbantay. Huh? Kaya nga naman, ang gusto sa yawa nga ikaw, ma-sidetrack ka. Huh? Nga makakita ka og butang na makabikil kanimo. Mga kaigsunan, if you're walking in the light, there's nothing to be stumbled on. Kung naglakaw ka sa kahayag, dili ka mapandol. Amen? Mauna nga, kamong napandol, naglakaw mo sa kalintin. Kaya nga naman, napandol man ka. Huwag makakita. Pero kung nakakita ka, tungod kay hayag man, mga kaigsunan, dili ka mapandol. Mauna, ang sakto ng Kristohanon, ang hampong ng Kristohanon, dili mapandol. Nga naman, naamay hayag. Huwag nga itong kahayag si Kristo man. Amen? Mauna yung ng Bible sa Hebrews chapter 12 verse number 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of God. Amen? Mauna nga, dili ang tanaw tao. Amen? Kaya kung ang pastor, ang inyong tapad mo inyong tanawon, sige, tanawa daw po nyo, tanawa. Tanawin mong tapad. Ma-discourage ka. Ma-distract ka. Amen? Nga naman, naalay simpya? Naalay mga pagsayok. Amen? Pero si Kristo, perfecto. Perfecto si Kristo. Mauna nga tanaw, ragudta ang Kristo. Si Kristo, ragudta akong tanawon, you will not be distracted. You will not be disrupted kung ang imong mga mata nakatutok ragyod kang Kristo. And then, the enemy wants to defeat you. He wants you not to live a victorious Christian life. The devil, the enemy, wants you to have a defeated life. Gusto niya na ang imong pagkinabuhi, kanang pildi ba? Pildido. Kabantay mo sa mga pildi? Huy-huy gabaga, way paglantang, way paglaom, mga kaigsunan, dili ka pariya sa unbeliever. Amen. Ano na tayo buhing paglaom, amen? Nga naman, luwas na ta, amen? Gipasaylo na ta sa Diyos, amen?
naatay mansion sa langit. Amen? Mga kaigsunan nga nung huy-huy man yung mga baga. Tungod sa ba kay wakay kwarta. Mga kaigsunan, kwarta, no? Pagbantay. Kaya ang unang atakihon sa yawa sa ato, sama sa story ni Job. Diba? Nakabasa natin sa story ni Job. Job chapter 1. Ang unang atakihon sa yawa, ang imong food and finances. Kung sa'yo unang nangamatay sa kanang kang Job. Diba? Ang iyang mga cattle, ang iyang mga sheep, ang iyang mga camels, gipang kawat, nangamatay, gipang, namawala. Maunay unang atakihon sa yawa. Ang imong food and finances. Nga naman, na ay mga Kristohanon, na ay mga Kristohanon, nga kung wala na yung kwarta, di na mo simba. Hello? Suma, ang uban, wala diri karon nga naman, nang hingyawat. Nang hingyawat, ang uban mga Kristohanon, tuan na nabaho ng hingyawat nga mga kwarta. Pero mga kaigsunan, dili, dili na mao. Kay atake na sa yawa. Mao na nga damor nga wa kay kwarta, damor ka nga dapat musimba sa Ginoo. Amen. Tanaw si Job, di sa guay kwarta di simba. And worship in the Bible. Sa kinalasan ng mga verses sa chapter 1 sa Job. Kung wala natin panahon na magpupukab, kunya, inyo ng assignment, basahan ninyo mga kaigsunan. Kung sa sunod na atake sa yawa, dili lang food and finances. Ang sunod niyang atake, ang imong family. Gipatay sa yawa ang mga anak ni Job. Gipatay. Iyaw man na. Pag upot sa ka problema, naabot na po ng lang problema. Kisa di ba karelate? Di ba relate ang tanan? Pag umakang na walay kwarta, na naay mong anak, na sakit, naay mong asawa, na sakit, imong bana, na sakit, di ba, paano ng problema? Sama kang Job. Karon mga kaigsunan, giatake sa yawa iyang family. Iyon ang yawa, di dahil ka madalag kaning imong kanikuan, kanang imong food and finances, sige, atakihon natin imong pamilya. Mga kaigsunan, sakit kaayo kung imong pamilya na yung maapektaran. Sakit kaayo na. No? Dili lalim, basta imo ng pamilya mo atakihon sa atong kaaway. Mga kaigsunan, family, atakihon na sa yawa. Ang tuyo sa yawa nga gubon ang atong mga pamilya. Hello? Mao na kamo magpakasal, it is a commitment. You must be committed to each other. Committed, amen? Nabisan magkaunsa-unsa mga kaigsunan, for better and for worse, for richer and for poorer, till in health, mga kaigsunan, or in sickness, till death do us part. Padayon ang relasyon. Amen? Mga kaigsunan, committed. Kaya atakihon sa yawa atong pamilya. Atakihon na. Di ka mo ingon na, exempted ko kay faithful mo sa Ginoo. Si Job, faithful pala to. Yes! Hello? Dili buti pasabot nga faithful ka sa church, na dili natakihon sa yawa ng pamilya. Hello? Mga kaigsunan, the devil wants to attack your food and finances. The devil wants to attack your family. The devil will attack. Unsa man, mismo ang imong gitawag nga flesh. Atakihon niya imong flesh. Panlawas na nimo. Imo na ganing panlawas ang naay problema. Murag sakit na gina. Si Job, gikan sa alimpupo, hantod sa lapalapa, aduna siya'y burot. Kailangan sa mulingkod, sakit, maigda, samot. Mga kaigsunan, maunay tuyo sa yawa. Atakihon ang imong panlawas. Faithful day ka, ha? Apil day kag soul winning, ha? Apil day kag visitation, apil day kag Bible study. Sige, panahon na to. Kung mag-faithful maghapon ka, tagaan ka kag cancer. Kung cancer mong sakit, musimba pa ka? Hello? Pasiguyo ka, may panguha ko magpangalagad sa Ginoo na. Ang kaigsunan, sayok ko. Kaya hindi ka mangalagad sa Ginoo, di naman katagag sakit, ditso naman patay. Hello? Mga kaigsunan, mauna na ang yawa atakihon ang imong food and finances, ang imong gitawag na family, ang imong gitawag na flesh, ug ang iyang atakihon pag yun. Kinalasan, ang iyang atakihon, ang imong faith. Amen. Ang imong pagtuo niya sa Diyos. Iaw man na. Niingon ang misis niya, Hoy, Job, imo gihapon simbahan na imong Diyos. Tungluhan ang Diyos ug kamatay. Mga kaigsunan, ingon si Job, ikaw, nagstorya ka sama sa mga buang-buang na babae.
Oh? Kumbaga mga kaigsunan, nga nung tungluhon man ako ang Diyos, God has been so good to me. Oh, nga hindi man kumusimba sa akong Diyos na Domingo karon. Maayo ang Diyos nako, mao'y naghatag na akong kusog, mao'y naghatag ka nako og kanang akong panginahanglan, mao'y nagsustinar ka nako, angayan nako siyang simbahon. Ug wala ni mag-agad sa akong mga sirkumstansya. Wala ni mag-agad. Kaya nga naman, simbahon ako akong Diyos. Ako'y pagtuo niya. Amen? Oh, makining tanan, tulado sa Diyos. Na sovereign ang Ginoo mga kaigsunan. Na mismo ang yawa, bisan pa mga kaigsunan, na ganahan sa, nagupon ta, mananghid sa Ginoo. Kay dili pwede mga kaigsunan nga mohilabot sa nato na way pagtugot sa atong amahan. Hello? Amen. Dili pwede, mananghid sa. No? Ingon ang katong Ginoo, thou hast considered my servant Job. Ingon ang ginawa, imo man ang gipanalangin ng maunang nangalagad na nimo. Oh, ipamambog ba yan sa Ginoo? Oh, ipamambog ta. Kita ka ng atong mga alagad diha sa Dumaguete. Oh, diha sa Bitinggil, diha sa Cornerstone. Magsulwining na sila. Bahalag ang ilang sudan kamunggay. Oh, mga alagad na sila, magbaklay na sila diha sa church. May mo nang yawa, imo man na silang gipanalanginan. Maunang nangalagad nimo. So lahi ko no. Pagdalaga niya ang mga dipinsa nimo, may protection. Di ba? Tungluhon ka na nila. But lo and behold, mga kaigsunan, si Job, wala binigitulong din. Amen. You worship niya ang Ginoo. So, the enemy. We have a common enemy. And here, in this passage of Scripture sa Esther, adunay kaaway. Mao si Haman. And history repeats itself. Letter H gihapon. Oh, letter H gihapon ang nahimong kontra sa Israel. And that is Hitler. Oh, puro na letter H. Si Haman, si Hitler, and then the last enemy, mga kaigsunan, that is the Hades serpent, Satan. Oh, puro na letter H. Mga kaigsunan, di buti pasabot ng imong nga lang nagsugod og letter H, nakaaway ka sa Ginoo, ha? Kanilang, during a passage of Scripture. Amen ba? The enemy, naagoy mo kontra sa atong pagpadayon sa ministry, sa atong mission sa kinabuhi, adunay mo oppose. Ayaw na mo katingala nga naay mangaway ninyo sa area. Nga naay magsurang-surang ninyo sa area nga naman. Maugid na. Good will be always be opposed by evil. Naagoy mo oppose. Matingala ka noon kung walay mo oppose. Matingala ka kung walay nakikontra. Nga naman, buti pa sabot, basi uyon lang kanila. Basi hindi mo na silang gipauyon-uyonan. Pero di na ngay matingala ang Kristohanon na adunay kontra. Kaya adunay joy kontra. Amen? Amen. Number 2, we see the emergency. The emergency. In the book of Esther chapter 3, verse 8 and 9. Esther chapter 3, verse 8 and 9. The Bible says, And Haman said unto the king, Ahasuerus, there is a certain people scattered abroad and dispersed among the people in all the provinces of their kingdom, and their laws are diverse from all people, neither keep they the king's laws. Therefore it is not for the king's prophet to suffer them. Verse 9. If it please the king, let it be written that they may be destroyed, and I will pay 10,000 talents of silver to the hands of those that have the charge of the business to bring it into the king's treasuries. Mga kaigsunan, there is an emergency. Why? Because the enemy is up for the kill. Our enemy will do everything just to bring more people in hell. Adunay kaaway na gustong magdala ug daghang kalagkuyog niya ngadto sa impyerno. Kasabot ta? Mga kaigsunan, dire naay kaaway na gustong eradicate ang nasod sa Israel. Ang mga Hudiyo tanan ipapatay sa bisag asa nga dapit. Ug karon mga kaigsunan, aduna kay kaaway na gusto ang halos tanang tao maapil niya kuyog sa impyerno. Sabta na to? Mga kaigsunan, adunay kontra na gustong ipagan ang tanang tao kung mahimo lang.
Pero mga kaigsunan, kita nga mga Kristohanon, dapat ma-realize nato nga this is an emergency. There must be an urgency. Importante ang atong ginabuhat dire sa simbahan. Oh, do not think ng inyong pag-adto sa area, pagtudlog bata, pag-soul-winning, pag-Bible study, pag-visitation, pagkanta sa choir, pagwali sa pulong sa Ginoo, na wala na'y binta. Aduna na'y binta. Aduna na'y pulos. Amen? Oh, aduna na'y pulos. Ayaw pag-unahon na, wak, masiguro ni pulos, oy. Oh, mga kaigsunan, aduna na'y pulos. O tungod kay aduna ni pulos, na ay tulong abutang na angay natong buhaton. Oh, tungod kay emergency man letter A, our involvement must increase. Amen. Our involvement must increase. Mga Kristohanon, wala kagiluwas sa Ginoo para pagpungko, magpaminaw, magpasinaw, pauli. Dili na mo ang design sa Ginoo. Mga kaigsunan, nindot magkaayo nga diri sa church natin, mga decoration sa maning bulak, nindot kayo pagka-design. Pero dili nindot ang awon, nga sa Kristohanon, decoration ha. Hello? Dili ta decoration sa church. Amen? Amen. Dapat ta involved. Amen? Dili ka nang dissolve. Ang dissolve, natunaw. Basta tingulan, di kasimba. Tunaw. Oh? Pastor, salt of the earth, bayata. Salt of the earth. Oh, mo nang di kasimba. Tunaw. Mga kaigsunan. Involved. Amen? Kung naay Bible study, tuwa ka. Naay soul winning, tuwa ka. Naay practice sa mga men, dapat naa ka. Naay practice sa mga ladies, dapat naa ka. Paglimpyo sa simbahan, dapat naa ka. Amen? Amen. Dili ka mo imong tao. Manager ko. Lalong magsilhigman ko. Mga kaigsunan, I've been to a lot of churches na diri sa Pilipinas by God's grace tungkol sa deputation. Na ako'y church na tuwan, Pastor, doktor ang tiglimpyo sa CR. Doktor ang nagmap. Doktor ang nagmap. Doktor! Mga kaigsunan, ikaw, wala pa ka na doktor. Kung doktor ka, di ka na maglimpyo CR. Hello? Yes. Unsaon na ito pag-promote, unsaon pag-promote sa Ginoo sa atua na dili mangyayad na kabalo magpaubos. Mga kaigsunan nga ito sa Bible College, among training sa inyong pastor. Mga kaigsunan, ma-assign ganin sa lobby, sa front yard, kanang CR diha, kanang sa lalaki, bagnusan na mo na. Oh? Bisag kinsa pa ka, bagnuson mo na, kuskuson na. Oh? Kuskuson ang mo sinaw, mga kaigsunan. Dili pwede mga kaigsunan na dili ta involved. Okay, kung dili ta involved, ang resulta, ma-dissolve ta. Mawala ta sa passing. Hello? Involved mga kaigsunan. Kaya nga naman, ang muscle na dili ni mo kanunay gamiton, mo shrink na siya. Mugamay na, pero ang muscle na kanunay ni mo i-flex, mudako yun na. Mauna, ngayon mga Kristohanon, dili nila ma-reach ang ilang full potential nga naman, dili man sila involved. Dili sila involved. Dili sila involved sa soul winning, dili sila involved sa prayer meeting, dili sila involved sa giving, mauna nga wala gyud sila nitubo. Hello? Amen. Mga kaigsunan, involvement must increase. Letter B, our investment must increase. Amen. Nakabasa mo sa atong text, si Himan nibayad og kwarta. Kung sa iyang tuyo, pagpatay sa tanang mga Hudiyo. Hello? Amen. Ang mga kulto, mga kaigsunan, nag-invest na sila og kwarta. Para unsa? Para lindot ilang building, para na sila pag-come here sa mga tao. Nami baskitan, lindot ang building. Pero mga kaigsunan, kita, unsa itong investment. Pila ang pwede nimo ihatag sa Ginoo para i-invest. Hello? Amen. One time, there was a story of a revival in Africa. And niabot ang time na offering na. Niya ang katong usher nagdala sa offering plate. Niya pag-abot niya sa usa ka young man, niingon ang young man, put it lower. Put it lower. Niingon ang katong usher, yang gi-lower ang offering plate. Niingon ang young man, put it lower. Put it lower. Hangtod mga kaigsunan na butang sa salog ang offering
plate. O mga kaigsunan, ang young man ni patong sa offering plate. Buti pasabot ang iyang gi-offer, ang iyang kaugaling. Mo itong sakto to yung pastor. Nadiri sa box. Sunod mo sa box. Mga kaigsunan. Bitaw, i-offer na to itong kaugalingon sa Ginoo. Amen? Kaya before na to ma-offer ang ato mga pitaka, dapat ang ato sang kaugalingon surrender diya sa Ginoo. Kung basahon ninyo ang Philippians chapter 4, o ang 2 Corinthians chapter 8, ingon diha, they were willing of themselves. Una sa ang kaugalingon. Before ka maka-offer sa imong kwarta sa Ginoo, ang imo sang kaugalingon. Hello? Kung dili sa damahimo mga kaigsunan, na kwarta rapod sige ang inyong i-offer sa Ginoo, hindi ang mga pakita simbahan. Hello? Dili po na siya. Dili na ito mag-bribe ang Ginoo. Sige, pastor, di lang may magsimba, pastor, pero ang among tithes dire 1 million. Brad, ibuhan na lang na imong 1 million. Nga naman, ang dapat unang i-offer ang imong kaugalingon. Our investment must increase. Since this is an emergency, ang mga tao sa kalibutan na kinahanglan sa gospel, they need to hear the gospel, the death, burial, and resurrection of Jesus Christ. Kailangan sila mga dugutana o kini emergency mga kaigsunan, kay kada segundo adunay mamatay, kada segundo mga kaigsunan adunay ko'y mabuhi. Mauna ang kailangan na ay mga misyonary, dili lang dili sa Dumaguete, but bisag asa dapit sa kalibutan. Amen? There's an investment. Involvement, investment, and then let us see, our inappetence for worldly things must increase. Kung saan ang inappetence? Inappetence means lack of appetite. Our lack of appetite for worldly things must increase. Amen ba? Amen. Mga kaigsunan, do not get me wrong. Having a lot is good. Having a nice house is good. Having a good car is good. Maayo man na naamoy sakyanan. Maayo man na naamoy lindot na balay. Maayo man na dagang kagkwarta. Pero mga kaigsunan, inappetence for worldly things must increase. Ang atong gugma ni ining mga butang sa kalibutan dapat dili dako. Ang atong inappetence, lack of appetite, dapat wala na ta mga kaigsunan. Yung ang Bible, set your affection on things above, not on the things of this world. Amen? Ayaw na ka-attach ni ining kalibutan mga kaigsunan. This world is not our home. Amen. Dili ka permanente diri sa kalibutan. Amen? We are in this world, but we are not of this world. Amen. Dili ta iya sa kalibutan. Kabantay mo? Mag-istok kag about kang Jesus, ang imong tapan, mga libwag. Yes, right. Magdala kang Bible, nagtapo kunta sila, pag-abuti mo, ang mabili na lang, usa, may ganit, may mabili. Allergic sila. Yes. Allergic sila. Kaya naman, wala sila'y gugma sa mga spiritual things. Hello? Amen. Uging ana ta sa una. Yes. Mauna nga ayaw katingala. Nga dili sila makikuban nimo, dili ka imbitahon ng party, dili ka imbitahon ng birthday, nga naman, di man ka mo inom. Pero kung mo inom ka, kato, imbita ito si Brad Kay. Mayot mo siya mo tagay. Yung mga Kristohan ng usahay, mudimdim pag ito so. Kahuman mudimdim, mudumdum. Kahuman mudumdum, mulumlum. Hello? Mga kaigsunan, inappetence to the things of this world must increase. Ayaw na, pagkapila-pila na. Amen? Ano man, adunay emergency, unya ikaw, gatagay-tagay ka. Adunay emergency, unya ikaw, gatong it's pa ka. Adunay emergency, unya ka mong mga young people na lalaki, sige, yapon magtuwa sa inyong Mobile Legend. Your utak is under attack. Hello? Sige, yapon magtuta. First blood. Mga kaigsunan, our inappetence for the things of this world must increase. Kamong mga babae, sige, gihapon mo kaning Facebook, and do not get me wrong, ako wala na may Facebook account, akong asawa na, pero kanang Facebook, mga kaigsunan, if you're not careful, ang imong tibuok oras naara sa Facebook. Yes, right. Wala na kay time sa God's book, aduna na kay kanunay Facebook. Ngayon mga young people, na ano sila, post sila. Post nila mga kaigsunan,
Alas 11:59 bilang sa gabi, wa pa may nag-live. Ako na light. Good night. Dili ka tulog. Kung way mag-light. Mga kaigsunan, nahan ko sa sulti sa inyong pastor ganiha. Ministry is not for likes. Yes, It right. is for life. Amen. Mga kaigsunan, importante nga ang Ginoo nasayod sa atong motibo. Amen. Manong gibuhat nato. Amen? Right. You are not doing soul winning to please the pastor. Amen. We are winning souls to please Jesus Christ alone. Amen? Mauna ka tarong mo nato ni. Amen. Nga naman na, tarong mo nato ni. Amen? So, our inapidance for the worldly things must increase. Kamu mga babae, kanang mga single, ayun ang paglahuna nga, ayun mga, ay, Lord, kanang gusto ko kaning gwapo yun. No? Gusto ko kaning gwapo nga, kanang lalaki, nga mauyab. Mga kaigsoon na dapat ang imong prayer, Lord, tagaay ko faithful nga Kristohanon nga uyab. Amen? Yes. Amen. Dili ka ng mga worldly nga, Lord, kanang choy, kanang cool kaayo, kanang naay mga motor, mag-rides, man. Yes. Hello? Amen. Napay ibang babae, makampo sila, Lord, thy will be done, but give me John. Mga kaigsunan, inapidance for worldly things must increase. Amen? Bisikan mo na muna, mahintang ako ng uyab, kaya pareha kang Junkyo, kang Liminho, Tiyo man na. Mga kaigsunan, there's an emergency. Ay emergency. We must respond to that emergency. We must respond with urgency, mga kaigsunan. Because there is a world out there that needs the gospel. There are Colombians, there are Africans, there are Chinese, there are Russians that needs the gospel of our Lord and Savior, Jesus Christ. And if we are not going to move right now, they will be destroyed. They will be destroyed. Ingon si Mordecai kang Esther, Esther, di gani ka muliho. Pati ikaw. Think not na ikaw ma-spare ka. Kaya pati ikaw maapil ka kapatay. Ingon siya, Esther chapter 4 verse 13. Esther chapter 4 verse 13. Then Mordecai commanded to answer Esther, think not with thyself. Think not with thyself that thou shalt escape in the king's house more than all the Jews. Ingon si Mordecai, ayaw pagunahuna na ikaw talwas ka kay naamang ka sa palasyo. Ayaw pagunahuna. Ingon siya. For if thou altogether holdest thy peace at this time, then shall their enlargement and deliverance arise to the Jews from another place, but thou and thy father's house shall be destroyed. Listen to me. Listen to me. Young people, maybe you are here, but your parents are not here. Nagsimba ka dire, pero yung ginikanan wala dire. Musugot ka ba ka nga they will be destroyed in hell? Musugot ka ba ka nga ikaw luwas ka pero ang imong ginikanan dili luwas? Kamong mga ginikanan, naa mo dire, pero inyong mga anak wala dire. Musugot ka ba mo nga kamuray luwas? Kamuray nakadungog sa pulong sa Ginoo niya, inyong mga anak wala makadungog sa pulong sa Ginoo. Hello? Subo pa malandungon na ay mga ginikanan musulti, Pastor, akong anak pastor ba kaya iyang sweldo 6 digit na. Nya dako na siya granggo pastor nya. Kauman mauna nindot na kay siya balay, nindot na kay siya sakyanan. Mo tanang pastor, sir, ma'am, ang imong anak ba magsimba ba sa church? Dili lagi pastor, busy lagi kayo. Mga kaigsunan, pamina pa kayo. Bisan pa ang imong anak, ang iyang ngalan, Juan de la Cruz, ABCD, EFG, LPT, RN, PhD, tanang ranggo na aniya. Pero kung di siya makita sa church, di siya successful at tumangan sa Ginoo. Hello? LPT, RN, PhD, ABCD, hantod si. Sumpay sa ngalan. Kung di siya makita ang simbahan, ingon ang Bible. Sa Joshua chapter 1 verse 8.
this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Nowhere in the Bible can you find the word success except in Joshua chapter 1 verse 8. Buti pasabot, kung may pulong sa Ginoo imong anak, dili siya successful. Prangka-prangka nga pagka-istorya mga kaigsunan. Mao na kamo mga young people, maabot ang time panalanginan mo sa Ginoo, maabot ang time mga professional na mo, padayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? Ayaw mo pag-ingon nga, hello Pastor Al, di na ko ka simba Pastor kay ang akong kaning sakyanan ba, kaning akong Fortuner, wa naman tayo kaparkingan diha. Sa una mag-back na ka, kasimba ka. Yes. Ayaw tabobot ang time nga mo, mutawag mo sa iyo, Pastor, kaning, di ko kasimba Pastor, kaya ang akong mansion ba, walay magbantay. Sa una, payag-payag lang ka nga, man ka mong gipanalangin na ka sa Ginoo, di, nanong ka kasimba. If you are not careful, ang blessing nimo imbis nga blessing mauna noy mahimo nimong net lit up nga di nakakasimba. Hello. Mahitabo na. Daghan ni nga na. Nang-abroad lagi pero pag adto sa abroad di naman noon baptist mo simbahan. Tuan man manimbag mga kulto. Mga kaigsunan, ayaw mo pang abroad nga walay simbahan. Kung mga tumanggani mo sa abroad, nga walay simbahan, imong bana magsugod og Bible study. Imong bana may magsugod og church dito. Nga naman, di magsilbi mga kaigsunan. Nga wadi ta mo simba. Hello? Amen? Mauna ka tumagulahuna mag-abroad. Pwede man, mag-abroad. Pero dapat na yung simbahan. Simba gyapon ka. Amen? Di nila ni tanan kwarta mga kaigsunan, I tell you, pwede dagang kag kwarta pero way kalinaw. Lastly, not only that there's an enemy, not only that there's an emergency, but we see in the book of Esther that there is elevation. The elevation, ang pag-promote sa Ginoo. Esther chapter number 10. Sa oras na. 11:35. Okay. The Bible says, and the king Ahasuerus laid a tribute upon the land and upon the isles of the sea, and all the acts of his power and of his might, and the declaration of the greatness of Mordecai, whereunto the king advanced him. Are they not written in the book of the chronicles of the kings of Media and Persia? For Mordecai the Jew was next unto the king. The elevation. Mordecai the Jew was next to the king Ahasuerus, and great among the Jews, and accepted of the multitude of the brethren, seeking the wealth of his people, and speaking peace to all his seed. The elevation, mga kaigsunan. God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Amen? Na ay pag-promote ang Ginoo. Mauna mga kaigsuunan, dili ni prosperity gospel, i-promote jud ka sa Ginoo. Amen? Amen. Kung gisgutan sa inyong pastor dili lang sa imong spiritual ka i-promote sa Ginoo, i-promote po sa Ginoo imong physical aspects sa imong kinabuhi. Ang imong financial i-promote po sa Ginoo. Pero di man pagkako ng Bible. Yes. Dili pagkako ng Bible. Ingon siya, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith. Mga kaigsunan, di-challenge ka sa Ginoo. Ingon siya, sulahi ko, if I will not open the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall be no room enough to receive it. Amen? So, naagod di ay pag-prosper, naagod di ay pagpanalangin, ano man? Saan ba na sa Bible, mga kaigsunan? Saan ba na? So there is the elevation. And we see, letter A, that there is a record. In chapter 6, verse 1 to 3, wala na tayo magkapakliana, ako na lang isultin ninyo. One time ang hari, dili katulog. Nagkapi siguro to, si King Xerxes. Wala na katulog. Yung pastor, wala katulog. Nagkapi, verse 4, paggabihin, gipaluapan pa, samtang nagkauming abukado. Wala katulog si King Ahasuerus, King Xerxes. Karon, ingon siya sa iyang scribe, sige na po, obli ko nun ang mga libro niya.
nagto sa record, nakitaan sa chapter 6, verse 1 to 3, nga si Mordecai, nisulti di ay nga si Bigtana o si Teresh, King Chamberlain, nga niingon siya nga, naay plot sa iyang kinabuhi. So, gitugan ni Mordecai, o natalwas ang hari, wala napatay ang hari. Karon niingon si King Ahasuerus, diyon siya man ako si Mordecai. Ingon ang scribe siya, mahal na hari, wala kay gibuhat niya. So, mao ba? Wala kay gibuhat na yan niya, para tagaan og kaning ganti ni si Mordecai. Kala sige ko no, ato ning ikuan si Mordecai, ato ning rewardan si Mordecai. So mga kaigsunan, the same. Kung ang hari sa kalibutan adunay record, ang atong Diyos, mga kaigsunan, aduna po'y record. Sa atong ginabuhat, amen? Maulang sagdi lang nga dili ka ma-recognize ni pastor. Sagdi lang ang imong ngalan dili ma-mention ni pastor sa pulpit. Sagdi lang mga kaigsunan nga di ka pakpakan diri sa church. Pasagdi lang. Ngano man, kita man ang Diyos. Na may record ang Diyos. Hello. Mga maestra gani, na-record, class record. Absent ba kandi? Pilay mong score. Samot na ang Ginoo. Hello. Ingon ang Bible, even a cup of cold water, if thou give to one of these servants, little ones, shall in no wise lose his reward. Bisag bugnaw lang na tubig. No? Bugnaw lang na tubig, inihatag sa alagad sa Ginoo, di na nakalimtan sa Diyos. Namina mo? Mga kaigsunan, samot ng abukado, di nakalimtan sa Ginoo. Durian, di nakalimtan sa Ginoo. Hatag mo isda sa inyong pastor, di nakalimtan sa Ginoo. Amen? Dili, gintano ng Diyos. Amen. Dili na malimot ang Ginoo, mga kaigsunan. And then, letter B, ato ning tiwason, na ay reward. Gitagaag reward. Gitagaag reward si Mordecai, mga kaigsunan. Tungod kay si Mordecai manggoy kaning nagplano kung saan nila ni makalingkaw sa nga sitwasyon kay pamatyo na lagi sila tanan ng mga Hudiyo tungod ani Naaman. Sa chapter 6 verse number 10, Esther chapter 6 verse 10, and the king said to Haman, make haste and take the apparel and the horse as thou hast said, and do even so to Mordecai the Jew that sitteth at the king's gate. Let nothing fail of all that thou hast spoken. Mga kaigsunan, na ay reward, gigantihan si Mordecai. O someday, mga kaigsunan, kitang tanan, mga tubang ta sa Ginoo. And every one of us shall give account of himself to God. And we will be given reward according to our works. Hello? Last verse. Rather, it's 1 Corinthians chapter 3. And we will end with these verses. 1 Corinthians chapter 3. Verses 11 to 15. The Bible says, for other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Now if any man build upon this foundation, gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire, and the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. If a man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved. Yet, yet, so as by fire. Mga kaigsunan, there is a great day coming. And that is a rewarding. Naamang reward. The question is, kung sa kahi atong madawatan? What foundation are we building? Is it foundations of gold, silver, precious stones, or wood, hay, or stubble? If you're coming to church, if you're serving the Lord, just for the eyes of men, just for the applause of men, ari na kagsimbahan tungod kay kinahanglan, tungod kay ganahan ka makitaan ka sa tao, that is wood, hay, and stubble. Nagsulwining ka. Gusto na ka kanunay ma-recognize kung nagsulwining ka. That is wood, hay, and stubble. Nagtudlo kag bata, nagpa-impress ka. Nagpa-impress ka sa imong crush.
nakabalo ka magtudlog bata, that is good hay and stubble. Naghatag ka, gusto lang ka maghambog sa imong gipanghatag, mga kaigsunan, that is good hay and stubble. Mabitaw bantayan na ni. Kaya pwede ta nangalagad sa Ginoo. Batak na long run di ay nato madawat ra wood hay and stubble. I believe mga kaigsunan, walay usa nato diri gaganahan nga abot sa panahon natong madawat wood hay and stubble. Ganahan ta makadawat gold, silver, and precious stones. Amen? Every head bow and every eye closed. Fulfilling the mission. There is an emergency. There is an enemy. And after all is said and done, there is the elevation coming from God. May I call the pastor of this church to lead the invitation this morning.